posible gihapong masinati karong hapon o unyang gabi ang kusog nga pagbunok sa uwan sama kagahapon sa hapon. Matod sa Pag-asa, dili lang ang Sugbo apan lakip na ang tibuok Central Visayas, Eastern Visayas ug Western Visayas ang nakasinati og mga thunderstorms kagahapon mugna sa hanging habagat. Gani sa kuha sa Mactan radar, makita ang mga dapit sa Kabisayan nga nakasinati og kusog nga mga thunderstorms kagahapon nga may resulta sa pagbaha sa pipila ka mga dapit. Sa Central Visayas, ang Sugbo ang nakatala og labing daghang na bubo nga uwan kagahapon nga miabot sa 15.1 mm o 75,500 drums sa tubig uwan matag square kilometer. Apan mas daghan ang nabubo nga uwan sa Eastern Visayas kagahapon, ilabi na sa Borongan, Eastern Samar. Diin natala ang 90.5 mm o 452,500 ka mga drums sa tubig uwan matag square kilometer. Matod sa Pag-asa, ang gidaghanon nga pag-uwan nakatabang-tabang na sa nasinating kakuwangan sa uwan sa unang 15 ka adlaw sa buwan sa Agosto. Daghan mga significant at taas na rainfall amount atong mga na-record sa atong mga stations. So makatabang kini sa pila ka days na walay uwan. And expected nato karon og ugma same gihapon higher chance kini mga occasional heavy rain sa Visayas area.